panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanino. Nining adlawng Sabado atong ipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria atol nining atong pagsaulog sa santos nga misa. Karon sang adlaw pitsa 12 mao ang atong mass wedding dinhi sa atong parokya. Doon natay 12 ka couples na atong hiusahon sa Sacramentos Kaminyoon, mga nagpuyo-puyo ni sila. So unya ning hapon nato himuon ang ilang kasal. So atong iampo ang kalampusan usab nining atong mass wedding. Atong padayong iampo ang mga tao nga hatag og hinabang ngadto sa mga taong nanginahanglan karon, labi na gyud ang atong mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya. Ato rong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala aron mahimo kitang andam alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, maluluyon nga Dios liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Ug nakaingon si Jeroboam sa iyang kaugalingon, lagmit ang gingharian mahibalik sa panimalay ni David kun ang katawhan magpadayon pag-adto sa Jerusalem aron paghalad og mga mananap didto sa templo sa Ginoo. Kining mga tawhana mubalik na usab sa ilang agalon nga si Roboam ang hari sa Huda ug patyon nila ako. Busa nakahukom siya paghimo og duha ka nating baka nga bulawan. Unya giingnan niya ang katawhan, ayaw na kamo paghagu-hagu ug adto sa Jerusalem kay anaa may inyong mga Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Ang usa niini gipahimutang niya didto sa Betel, samtang ang usa didto sa Dan. Ug kining butanga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala, kay miadto man sila aron pagsimba sa nating baka nga bulawan nga didto sa Betel, ug ang uban misimba usab didto sa Dan. Naghimo usab siyag mga halaran didto sa mga bungtod
ug nagtudlog mga pari gikan sa tanang katawhan nga dili mga Levita. Ug si Jeroboam naghimog pangilin sa 15 ka adlaw sa 8 bulan sama sa pangilin nga gihimo didto sa Huda. Ug naghalad siyag mga mananap didto sa halaran sa Betel alang sa Dios-Dios nga natingbaka nga iyang gihimo. Ug ipahimutang niya didto sa Betel ang mga pari. Apan si Jeroboam wala muhunong sa iyang daotang buhat, kundili nagtudlo na usab siyag mga pari gikan sa katawhan alang sa mga halaran nga didto sa kabungturan. Ang bisan kinsa nga buot mahimong pari iyang ordinahan pagkapari. Ug kining butanga nakaangin sa panimalay ni Jeroboam sa pagpakasala, busa gilaglag kini hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Kami nakasala, kami ug ang among mga amahan. Nakahimo kami og kasalanan, nakabuhat kami og sayop. Ang among mga amahan dito sa Ehipto, wala magpalandong sa imong mga buhat nga katingalahan. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Naghimo sila og baka dito sa Horeb, ug gisimba nila ang usa ka larawan sa tinunaw nga bulawan. Gibaylo nila ang ilang himaya sa larawan sa baka nga nagakaon og balili. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Nahikalimot sila sa Dios nga nagaluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat dito sa Ehipto. Katingalahang mga buhat dito sa yuta sa Ham. Makalilisang nga mga butang dito sa dagat nga pula. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayang ikaw, o Ginoo. Wala madugay, may laing dakong panon sa mga tawo nga nagkatapok. Sa dihang wala na sila'y pagkaon, gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinun-an o giingnan niya. Naluoy ako ni ini mga tawhana, may tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan. Kayang uban kanila layo raba o gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, asa man kita mukuha og pan din hiniining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon ni ining mga tawhana? Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana si Jesus kanila. 7, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tawo. Gikuha niya ang 7 kapan ug nagpasalamat siya sa Dios. Humani ini, gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tawo. Gituman kini sa mga tinun-an. Sila may pipila usab kagagmayng isda ug si Jesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-apod-apod niini sa mga tawo. Nangaon ang tanan ug nangabusog, mga 4,000 sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinun-an 7 kabukag. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tawo ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa sa katapusan ni ini, gibutang dinhi nga ang panimalay ni Jeroboam. Kani si Jeroboam mao man katong nakaangkon sa napo kabahin sa tribo or nasod sa Israel. So naghari siya sa napo ka bahin. Ang iyang kontra mao ang usa ka bahin nga mao ang pamilya ni David, ang Huda. Nga haron ang mga tao niya nga mga Israelita sad nga naanad og simba ngadto sa Jerusalem kay usar may ilang templo sa una. Haron dili na moadto ang iyang mga katawhan katong napo ka pamilya. Dala sa iya 11 iyang gihimuan og mga Dios-Dios. Nga adto na lang sila magsimba sa mga gitukod niya nga mga simbahan nga naay mga Dios-Dios. Wa naman diha niya ang Ark of the Covenant, iyang giilisan adtong baka na tinunaw baka ng golden calf, mga bulawan na baka niya mo'y iyang gipasimba sa mga tao. Og mao ni ang nasukan sa Ginoo niya niingon dayon diri. Kining mga butangan nakaangin sa panimalay ni Jeroboam sa pagpakasala, busa gilaglag kini hangtod sa hangtod. Mautong nangabihag na sila tungod sa kasuko sa Ginoo, wa na sila panalipdi batok sa ilang kaaway. Mao na ang mga tao nagtuaw dinhi sa atong salmo, giingon dinhi pagsulti Ginoo, hinumdumi kami tungod sa tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Murabag nangandoy ang mga tao nga nindot magyud unta kay to sa una nga adto kita mo simbas Ginoo, na unsa naman Hinoo ni karon nangabihag naman ta. Kamoron nagtap-tap naman mo diha, mga tiwasono naman kay mong mga naong. Wa mo kapangandoy ana nga nindot man tatong di ta magtap-tap. Katubang why limit, why social distancing, no? Nindot unta kay to ngano naman ni ron. So mas may sa tingaling mo ingon tayo nga Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ikaw no?
Lingi ana imong tupad. Ing nangandoy kang matangtang ng imong tap-tap. O forever na lang gid na nga ingon ana hangtod ka i-cremate. Ay og mamatay ra batang na COVID, ditso kita sunugon ngadto sa crematorium. Na siya. Luoy ay. Pero nganong nahitabo man si Jeroboam, bisag dili siya obispo, di siya libita, nag-ordina og mga pari. Ani arabata din ordinahanan, ambot lang kisay mo ordin ani. Basig si Jeroboam. Dali ra kuno kayo, wa nay eskwela, wa nay kanang bang evaluation, wa na. Inigkinsa kuno gusto mo apply pagkapari, ordinahan dayong Jeroboam. Ninduta ato no. Muna ang unang nahitabo galagot ang Ginoo kay gapataka na lag-ordina og pari si Jeroboam. Ang buting pari nga nagwali karon unsa sa kani. Nahimutan ba kani si Ginoo? Nakaron ang Ginoo namati og iyang gipadala ang bag-ong hari, bag-ong pari, bag-ong hari, bag-ong nga propeta. O kinsa man ni siya? Mao si kinsa man? Ang makatubag tagaan ako 100. Si Haro di mo makatubag, bag-ong pari, bag-ong hari, bag-ong propeta. Si Jesus. Nagpakatao na gyud ang anak sa Dios og iyang gipakita nga naluoy siya sa iyang katawhan. Nigawas ang kinaiya sa mga tawhanong kinaiya sa mga apostoles. Ingon siya, papulian ning mga tao kay awaaw kay ning dapita. Unsa may ipakaon nato ani ingos Kristo? Unya gato nang papulion. Tulo ka adlaw na ba ning kuyog-kuyog nato? Yawa na sila mga kaon. Ang uban anak lagi pa kay ulian. Patay na dihasdan, makuyap pa na. Kaluoy. So ang bagong hari, bagong pari o bagong propeta maluluyon. Maghuna-huna siya sa kaayuhan sa iyang isig katao. Pero ang mga tao sa kalibutan, apil na sa ito mga apostoles nga iyang gipangpili, mga way kaluoy. Kamo, maluluyon mo. Maluluyon mo sa iyong isig katao. Naram din na. Luoy mo din mo. Wa mo mangural sa inyong balay. Nga lisod na nung king agianan sa inyong silingan. Wa mo anak maghimo. Naghuna-huna mo nga dako untag agianan ang silingan. Nya hapsay unta ang agianan. Naghuna-huna mo anak. O sige gimong pangural kay kantuhon ko gining akong yuta kay ako kuning yuta sa pitos naman kayo na dahil sa bahala ako kuning yuta. Ana, wa mo anang batasana. Dahil ra ba mo duko-duko diha, pantay lang yun mo. Ay nagsugo ang Ginoo, ayaw na lang na paningla ang utang. Unsa? Di ko maningil sa akong utang, ako man ang kwarta. Saad ba na niya nga mobayad siya? Unsa man? Di ko na paninglon. Wa mo nang batasana. Naluoy mo sa nangutang ninyo nga wa gid tawo ikabayad. Mao na. Ngano gud taong tugutan anak akong bana nga nangabit. Nganong pasayloon man ang nangabit. Disiplinahon, buwagan ng panuway ng dako. Nganong wa nay batasan ana. Nya ang sugo ni Kristo ra ba pasaylua og kapituan-kapito. Kana ana naluoy mo sa inyong bana nga 40 taong paningkamot nga makatilaw og lain. Oh grabe biyang paningkamot ana. Gisumulan na biyan nimo nya ningkamot in town. Naluoy ka. Oh, tanawa wa gyud. Ang Ginoo maluluyon. Mao na ni ron ang tubag sa Ginoo aning pag-ingon to. Hinumdumi kami tungod sa imong gugma. Kinsa bagod natoy waysa ako makasasalang dako. Apil na to diri nga
basa-basa og nagkanta-kanta diri. Utro sa to makasasala tong dagko. Ipakapin pa to natong nagbasa sa ebanghelyo. Kadto. Pero maluluyon ang Ginoo. Ug makasasala mi diri nga nag-alagad, samot na mo dihang gaduka-duka. Wa mangay mo yung mga klaro, duka-duka ra mo diha, wa mangay mo minaw gaig tarong. Mao na nga pulos ta mga makasasala. Pero ang Ginoo naluoy nato. Mao nang unsay makaayo nato aron dili ta kuyapan desdan sa atong panaw gihatag sa Ginoo. Ang panaw sa pagpauli kanang gitawag og pagpauli sa atong Pinoyanan dinhis kalibutan gitawag ni dato og spiritual pilgrimage. Nagbiyahe ta dinhis kalibutan og di tatagaan sa Ginoo spiritual nourishment, mga matay ta dinhis dan, buntugon ta siyawa. O giunsa man ta pagbuntog sa yawa dinhi iya tang tudluan nga anhi na lang ta dinhi din ata mangadtog langit, maghimo tag atong langit dinhi. Mo to'y gibuhat ni Jeroboam, ay namug adto sa Jerusalem, ngano mo adto mamuan ang inyong templo, anhi na lang ta dinhi, maghimo tag atong Ginoo. Mo na ron dinhis kalibutan, gahimo na tag atong Ginoo, ang imong balay nahimo na nimong imong Ginoo, ang imong sakyanan, ang imong kwarta, ang imong posisyon diha sa gobyerno. Din adyog ka mosugot nga ilisan mo nang dinautay to the max karon panahon sa eleksyon. Siging dinautay puros ra bagita dautonon. Kanabang murabag gusto tang maghimog atong kingdom dinhis kalibutan nya magsimba na ta sa mga Ginoo nga atong gipili, mga idols nato. Mugtanang naay moari dire nya magsigig pa picture diha nang akong picture nas gawas. Kanabang akong smile sa ko diha ba? Wa ra bagi angay. Ada gawas ba? Nakapa-picture na mo ana? Wa no. Mao na inyong batasan. Pero na ay mga tagalaing lugar manganhi dinhi. Gahapon lang dinhi ni anhi. So perti nila diyang pa-picture. Gikan ko dito sa Manghilaw ba nagmisa. Pagabot ako dihagin sila gapundok sila maayo. Pulos ra ba mga babae pero tanaw na ako noon arang-arang og naw nga nguban pero tiwasono na sad. So pagkakita ginila nako ingod hala niya na spati singgit gid sila ninggakos gid ako ay gakos nako kay makubit ta ingod siya mingaw kay kun nimo pader niya lipay kay kung naadjud ka ana sila ako sus akong parishioner diri giluod na ning akong naong. Ang sama na siya ang kuyaw og magsige mo lagi ingon idol kay ti kapader nako ayaw in taon na ang Ginoo mo idol dili ako. Kay kining akong gipangsulti, kining akong gipangwali, naningkamot ra man sad ko og paggamit sa Ginoo aron ipadangat sa Ginoo ang iyang mensahe nganha ninyo. Sama pananglit niingon ang Ginoo pamalit mog slot. Tabangin ninyo ang akong simbahan. O ana, igor akong namaligya og slot, mouthpiece ra ko sa Ginoo. So ang nipalit og slot para sa kaayuhan sa simbahan, para sa mga proyekto din sa simbahan, nahiusa mo sa tinuod nga Ginoo, dili nga rin ako. Nasay magsigig ingon, dako na jud ikag nabuhat diri pader. Dako na jud ikag nabuhat dinhi sa atong parokya. Og dip atungod nimo di ni mahitabo. Ayaw in taon mo ana pwede ra jud kog mamatay karong gabi Magpili ra gid na ang Ginoo og lain na sa niyang instrumento para pagpadayon aning iyang proyekto. Project kinis Ginoo pagpakita nato nga nahinumdom siya nato tungod kay nahigugma siya nato. Dili kay padersyano mo inyong pasanginlanoy. Pero sa pagkakarong buhi pa ko pamalit sad mong slot. Di ba? Ayaw na lang sa inyong unya na lang, sunod na lang sang project, karon na lang. Pila na halin na to sa Mother Mary's Healing and Deliverance.
para manis atong kapilinya. Arang-arang na dala sa misulo dito sa foundations kapilinya. Ang slots na nga nahalin niabot nag 1,604 slots. Pakpak. 8,396 slots na lang ang atong igbabaligya. O mahurot ni karong February 28, lipay kayo ang simbahan. Di kita makuyapan. Nya kanasan nakapalit, lipayon sa nas Ginoo. Punan pas Ginoo og daghan. Tanawa kadtong pito kapan nga gi-share sa tao nga nagdaa atong pito kapan. Unsa may nahitabo? Ang salin nga nahipos nakaabot sa pito kabukag. Pasubrahan gina kana bitang manghatag. Pasubrahan ginas Ginoo. Pero kanang magsigilag pangayo, mga buango na. Hatag yun, hatag. Lagi. Kaya kita raban, harabag kita tendency, mangayo ra yun. Hatag yun. Ako, kadaghanan na ako balik-balik din ni atong hapit, wap ako'y kaon, estudyante pa ko ato, first year, second year college, 1984. Wapay hapit yun kwarta, maglakaw ra kasagaran, haron maka-eskwela, lakaw, tag-upat ka kilometro, usay 12 pa ka kilometro. Pero nanghatag yun ko sa akong nakatunan, organize kong mga batanon, hatag ko sa tanang abilidad, aron mulampos ang mga activities, ug hangtod karon na ron nagpabili na arong grupuha. So good atong 1984, nahimong choir pagka 1985 sa Guadalupe hangtod karon choir lang gyapon sila nagitawag og the Streamers Choir. Ako say nagmugnaan ng word nga streamers kaya nga mong lugar dito tuburan man sa mga tubig nga nahimong sapa padong diha nang gitawag og sapa sa Guadalupe. Ang daghang tubudan na tuwa dito sa amo sa kahugan streams ba ginagmay nga streams nako kinahanglan mubaha ta padong adto sa syudad mo to mo serve Miss Choir maglakaw mig 6 ka kilometro o 7 ka kilometro padong sa Langob sa Guadalupe mo kanta mi didto ini ka alas 4 ighuman na mo kanta sa choir manglakaw na pud mig balik ngadto 7 na sad ka kilometro balik sa amo sa kahugan. Sunan nga na ingon ana may ka-dedicated pasan ang among sista. Uwan, og init, dangog, baha, serve yun. Tanawa karon ni baha yun, ning abot nga res liluan. Ni streams ba, no? Ni flow ang streams, ni abot sa liluan. Karon nahimo ng slots. Unya ang mga slots ni flow sa gikan sa tibuok nasod sa kalibutan daghang mga nasod padong na dire ni reklamo na gud ang Western Union gi-block na ko nila kay scammer kuno ko pero mo ni ang streams sa grasya di ba ang Zoom kanang padadaan na kwarta nga Zoom oy gi-block ko kay scammer kuno ko nako unsaon mag-inyo ni kalibutan man na mo man na ang judgments kalibutan pero nagpabilin nga daghan ang nalipay ang simbahan nalipay ni streams kaniadto hapit kuway kaon karon ga sige na kog likay-likay sa kaon perting pagkaon daghan sa una daghan perting paita pangitag kwarta lukdo anang perting bugata aron lang masuhulag 15 pesos, 20 pesos, ilakaw anang mga 3 ka kilometro kapin. Aron lang masuhulan og 20 pesos. Sudlot ng mata na to diag linukdo. Karon, Jesus, dupa-dupa na lang, perting daghanang masakpan. Sobra 15 pesos Di ba? Na siya. Nganong ning flow man ni siya sa ako lang ning experience nganong nahitabo man ni wa gyud koy huna-huna pagtigom og kwarta unsa man
hatag yun. Muna empty gyud ko, wa ko'y kwarta. Ug naa man ko'y nahibiling jutay para sa na ipanghatag yapon sa uban nga nanginahanglan nga dili na lang ko gusto nga i-charge pa diri sa atong panudlanan sa parokya. Mao lang sa kunuhan ay akong share personal kong muhatag. Pero the rest, oy hatag balik di gyud ko magkupot og kwarta nga naman ako ginanggi kondisyon lumalabay ra ko aning kalibutana. I am in pilgrimage sama sa mga apostoles, wa magtipig og kwarta sama ni Kristo, wa maghimog iyang kaugaringong balay, og mauna na ang makapabulahan sa atong isig katao. Mo na mangutana mo nganong naingon ani ni dinhing atong parokya tungod sa akong pagpamaligyag slots. Nganong namaligya man kog slots aron sad ko makaimbitar sa mga manggihatagong tao sa kalibutan nga mohatag nganhi sa simbahan ug ayuhon ko na paggamit nga dili nako binuangan. Bahala nagnay mo accuse nako pila kay gisod nimo sa imong bulsa pader. Ana may mo ingon ana. Ay, kay bawo na kus gimmick ninyong mga pari. Ako ay so, tanaw ko na niya nasang yawan on ay. Wa gyud kahibaw sa kamatuoran ba. Si Kristo sa una ginganlan sa tug yawa, ginganlan sa tug Beelzebul, ang mga apostoles gi-accuse mo sa tug, gipangpatay mo gito, gipanglansang sa cross. Kinsa man sad kong moreklamo aning mga buzzers, kaning mga madudahon, kining mga tao nga magsigig daot mismo din sa atong parokya, kusog yapon kay mudaot nako. Ana, kinsa man sad kong moreklamo ana nga si Kristo mismo sa iyang yung mga silingan, giguroy man siya kay ihugon tas pangpang. Wa man siya tahura. Maagian yapon na nato, pero ayaw kahadlok. Sige yung hatag yun. Anha kita diha mo lambo. Una mamili tag mga politicians nga kusog bang hatag, dili magsigig padagko anang ilang mga balay, sigig panindot anang ilang mga mansions, ang ilang mga constituents 14 taong lisura sila dito dagko na kay mga balay. Ana, mga buangon na mga politisyana, mga leader na nga liwat ni Jeroboam, no? Mapahimuslanon, ana ganing sana sinasinahon, anang kuan ba anang masinahon nana. Mo na ano, ilingi ay mong tupad. Ina kusog ka manghatag. Sige na. Lingi ada yan. Na kusog ka manghatag. Sige, katong kusog manghatag nindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, sa pagpakaon ni Hesus sa libuan katao, gipakita sa Ginoo ang dako niyang gugma sa pagtubag sa atong panginahanglan. Busa, masaligon kitang mudangop sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian, nga sa kanunay magpadayon sila sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangulo kanato sa katungdanang publiko, nga ila untang hatagan o pagtagad ang atong mga igsuon, nga walay pagkaon, trabaho o kuloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni atong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton kanunay sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Alang sa atong mga paryente o kahigalaan nga mihalina ning kalibutan nga makadawat na sila sa mga ganti nga gitagana sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mukha sa upaw sa tusa. Kining manok, kining vino, ginamang sa kamot sa tao. Mga grasya, buhasamo, pagaliya, ihatag na kanamo, ulangit umaman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nagibayaw adto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga maggaday kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan imong mga santos, sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Birhen, mo'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan gana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, tuabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, may sa ang kalan mo na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong tadlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon ka kami nagapasaylo
sa mga nakasalakan namin, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulan, inuluwa sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo mananging harian, ang gahulugan ibayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap kami. Karon ato'y pakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay, panagdaig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sagrada
Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niini mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ng ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag ka namo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among tangkahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magligon ka namo sa paglapang niining krisis ug magtultol ka namo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahin sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag ka namo kining tanan pinaagi sa imong Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato mao ang Diyos nung kabuhong, divine satisfaction niya mahitabo ra ni kon manggihatagon kaayo ta. So ato ning pasalamatan ang mga manggihatago nato nga mga kaigsuonan nga namalit natog slots atong panghinaot nga ma-experience nila ang divine satisfaction, multiplication sa ilang mga grasya. So sa ako nang gikaingon kaganiha ang atong halin as of yesterday ning abot na og 1,604 slots atong pakpakan pag-usab ang namalit. Napatay 8,396 slots nga nahibilin para ni sa consecration, budget sa consecration sa atong Kapilinya di Fatima sa San Remigio nga natukod nato tungod sa atong pagtinabangay. Ni gasto na og mga 35 million wa pa nailabot sa mga kaning mga palibot niya ang dito lang gyud mismo sa Kapilinya. So ang ato sa diayng Deacon kani si Reverend Charles Quizon, tagalataban man eh. So murag karon na lang adlaw sa disya din. Ugma. So ugma na ni siya kutob nga mo serve dinhi kay ibalhin na pod siya laing assignment ngadto na ni siya sa kiliran sa arsobispo mo serve ni didto. Nya basig din ani kabalik dinhi nga buhi. Din ani kabalik dinhi nga deacon ato lang iampo nga
kana ganing mobalik siya dinhi pari na. So atong pakpakandaan si Reverend. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama. Ting mga rusas, kani